Okay. Gaya lang. Zaya lang? Zaya man saya. Zaya lang? Ka-up saya up up. Spinning? Ayo spinning oy malipong. Stop. Ayaw. Stop. Ayaw. Stop. Nawa na lipong na. Stop spinning. Stop spinning. Ball. Soccer ball. Soccer ball? Aman. Aman ang ball. Wala. Butang sa imong house, please. Kinsa din eh kang? Kakinsa lagi ni? Imo ni? Broken na mga queen. Brain, the broken ang McQueen. Imo ni dili. Kinsa mong giaway ja? Ha? Kinsa mong giyaw-yaw? Isa tong McQueen na broken ang McQueen. Ha, ang McQueen? Agoy na broken ang McQueen. Agoy na broken ang McQueen. Bye, McQueen. Bye. Bye na pod lain. Bye na pod. McQueen Jaya. McQueen Zaya. McQueen Jaya. McQueen na ba? Jaya McQueen. Zaya. Psst. Uy. Zaya. Sorry na. Yan, pagok. Lagi pang guwad. Uy, mo nang giwad. Ay, shoot! Awa, uy. Yabo na, uy. Car back! Okay. Diet car. 7 cars. Papa car. Papa. Tata! Papa car. Papa. Papa car. May papa car. Anong papa car mo? Buy pop car. Buy ni papa car. Very good. Thank you pa ni papa. Yan ang mga dulan. Yan ha, dili. Buy a Ninong. Okay. Buy. May Ninong. Buy a car Ninong. Ninong. Ati, please. Ati. Naog ko, naog. Nauga. McQueen. McQueen ka. Brace.
ikot. Ayan po Maxis ay. Ano lang yung nakabisa to? Ay. Grace. O yan. Electric. Ah. Mm. Ay, papa. Nanawagin mong papa! Muna mo diri. Muna mo diri. No! Gus. Gus. Pakon ni. Pakon. Gus. Saya. Uy, Sayo, uy. Si Sayo. No! Saya. No! Saya. Saya ya, uy. Saya. Palda. Grabe ko na pagkasaya, uy. Si Bibi Isaya. Suno, Jaya, baby! Asa man? Oso. No, baby, Jaya!
Asa lagi? Asa ba? Sleepers. Uy. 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 Unsa ka diha? Magbagsak yan. Feel ko. Di ba nagpupis? Gray. Gray. Sino? Uy. Ang bibi, ako na bi. No way! Ako na oy. Mike! Ako na bi. Ako na bi. Ako na oy. Ako na oy. Ako na ba? Ako na man na. Ako na oy bi. Ami bi. Ako na oy. Ako na oy. No way! Ako na oy. Ako na oy. Isaya na! Isaya! Isaya na! Aman saya. Isaya cars! Aman suyo. Isaya car na! Aman lagi. Isaya cars! Cars. Isaya! Cars. Isaya car! Yan ang cars. Dilibian! Isaya car lang! Car! Car. Ako na oy. Ako na bi. Uy.
Don't smash. No. Don't. Saya. Wings! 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 Julie! Uy. Ah, saya. Can I give you a house? Oh, susuyo. Come here, Tata! Di mo naog saya, di ka naog. Di naog, naog. Oh my God, init kayo din ha. Sige na, let's go. Cut the hair. Cut. Cut the hair, Annie. Cut hair. Cut the hair. Cut hair. Ukat imong hair, ani. Ha? Ukat imong hair, ani. Hmm? Sige ka, ukat yun na imong hair, Gidron. Very loud. Very loud, uy. Loud. Ako, sige jud ka. Ukat yun ang hair dun. Pero, ang hirap bigyan ng tawa. Baka magalit siya. Baka mainsulto. Pero ang sarap ng sipa ni Ma'am Che. Thank you, Ma'am. Sabi niya, ano ba? Ano yun? Hiningi mo pa yung win. Pero madami kayo. Ganon ng mga TLCY. Ganon. Dali, kay makat na imong hair, ana. Sige. No way. Naman kayo. Dili ka kahibalo, makat imong hair. Iniwak dia. Ali, dili, ali. Kam No, ni po. tata, bitali, kam ni tata. Okay, wasa pa kayo. Okay na naaris dari. Oh, iniwak. Ali, kam ni tata, dali. Sige na, friend man ta, sige na. Not there, kay naay kuan din ha. No. Naay ghost, dira. Nakalagi. Iniwak. Dili, dili, papa.
Nay wakwak lagi. Lang. Bila wakwak manggod. Ghost. Wakwak. Nay ghost dira kami dire. Lu pa akong kagwakwak. Lu. Ghost. Ikaw. Pa akong kagwakwak. Wait. Gray, dili magban, Gray. Pa akong kagwakwak. Ghost. Wakwak. Ghost. Wakwak. Nay wakwak. Wait. Nay wakwak. Away kami dire. Away ka ni Tito. No, ay, wakwak. Wakwak ni wakwak. No wakwak Tito, no wakwak. Nay wakwak. Wait lang Langit ko muna, mainay. no wakwak Tito ghost ra lagi. De. Gray. Asa naman? Where? Oh, meron na. Ano? Hello. Hello, Ma'am Yasi. Pwede po pawin, ma'am. Hi. Isa. Dalawa. Hello. Hi, ma'am. Dani ghost ni wakwak. Bulad. Dali. Sige man nagilang. Dali kam na. Dali na kay Nay ko andro. Dali na. Let's go. Friend na tani. Gusto niya laruin yung clipper sa ano ba sa buhok. Mao gani, baka makalbo. Naginoo ko. Yo. Unsa to? Hala. Hala, unsa to? Hala. Hala. Unsa man to? Unsa to oy? Hala. LB ni Ma'am Franz kagabi. Nakaano ako. Wait lang. Timpla muna ako ng hiyot. Good, di ka kuha. Good, di ka kuha. Saya, tara oh. Tara oh, tara oh, tara. Nga, di ka kabalo mo kuha. Ay, nakuha di ay. Dali na mag-ita na. I'll give you more batteries. Dali, come here. Ara, oh. Daya. Here, oh. Mama, oh. Ay, Daya. Ay, Daya. Here kay mama, oh. Daya. Daya. Hello. Hello po, ma'am. Ready po man yung wing, ma'am. Dali, get inside na. There are more batteries, oh. More batteries. Dali, come here. Let's go. Get inside. Okay, mag-eat na ta. Mag-eat na ta. Oh, more batteries. Go, go to papa.
Uy. Ito nag-allergy siya. Ito pa. Tulog na uy. Vitamins. Excuse ako, Kuya Gray! Kaya si Gray pa ba? Yung tati ko pa. Ha? Wala si Tito. Oh, si Tito. Wala si Tito. Wala si Tito. Hindi. Wala si Tito. Asa naman ang kuwan, anak? Iwan naman lagi pang tang sa namin. Tulog na uy. Pinawala. Wala nga sa...
Ay mong manok. Ay mong manok. Asa? Haman. Uy, you dero. Baby chicken. Bibisikin. You wear Bibisikin. baby chicken what? Wala, yung bibisikin. Baby chicken. Why? Ingit lang bro. Wala dia wala. Juan. Wow. Bisa ka, uy! Asa ka? Asa ka? Ayo, abribi. Abri! Ikaw ba? Ikaw ba? Ikaw ba? Ikaw ba? Masa ka?